back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Masabot sa sinutihan ni Nuring, nga wa gid siya ay gusto kang Michael nga lambigit sa iyang anak. Gisgutan niya si Stella sa gipakitang batasan nini. Unya, samtang sundon ta ang ilang panimay ni Stella, mo'y nakita ni Ubita nga nanghindik ang iyang pag-umangkon. Nag-ilis kini, bidali siya biya sa putahan aron di mamatikdan ni Stella. Ingon na lang kidaan ang iyang kinaiya sa puton masukanon. Labi na kyud kang Michael. Dili maayo nga makasabot siya nga nagtanaw ko niya. Asa ka na siya nga nang hindik mas iyang kaugalingon. Mapalayo ko siyang kwarto. Oh. Mikawas siya. Estela, asa ka? Oh, mipahiyom siya nako. Maayo ang iyang gawin. Asa ka, Estela? Ngayon ko sa kong gisulod siya. Ganyan kaayo. Og nalipay ko nga nang hindi kas imong kaugalingon. May lakaw ka pa. Sorry lang. Pila ka buwan nga ni ara ko din isod. Murag quarantine ko. Dugay naman tatong COVID-19. Sorry lang ko siya. Maayo hinuon aron malingaw ka. Ay, gusto kang pakuyog. Kaysa man si Patring, si Tuding. Ayaw na. Ako na lang. Unsay gusto mong paliton ko para ni mo siya? Ay, waoy. Malipay na ko nga musuroy ka. Cake lang. O di pa ice cream. Uhayng gift na ko na tong birthday ni mo. Ay, kadugay na ni Addo. Daghan na siya tong mga pagkaon nga gi-order mo. Ayaw na kinapay ti daghang pagkaon sa ref. Basta may paliton ko para ni mo. Nala ikaw god. Salamat daan. Nya kinsay mo drive. Wara bang banan ni Tuding. Ako na siya. Driver ba ako? Na, sige. Amping lang ha. Salamat siya. Sige rin ako siya. Bye siya. Bye, Estela. Amping gis pagmaneho ha. Ay, kamaayo niya buot ron. Salamat. Di na lang gid unta mo sugmat ng iyang sapot. O kinaot pang hangtod kang Michael mausap na siya. Nga hatagan na niya og maayong pagtagad ang iyang anak. Ay, nga malimot na lang sa unta siya sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Dugay pa tumubalik si Mama. Interesado gid siya sa negosyo nga ukay-ukay. Mugito iyang gilakaw. Manawag ko ni Michael. Emily! Oh, nabalik man dayon si Mama. Emily! Ma! Oh! Hain mo ukay-ukay. Kapoy! Dako problema si Mrs. Soriano. Mao nga may uli na lang ko. Sunod buwan ko na lang mo angkat siyang okay-okay. Kasi problema niya, Ma. Da, iyang anak sa pagkadalaga. Si Jaggy. Gipatay. Unsa? Wala kaluoy ko. Kisa nagpatay, Ma? Wa mahibawi og kinsa. Gipangita pa ko nun eh. Luoy ako. Hala no. Ay, barkadista man ko tong bata. Ug may kinaiyasab ko no to nga kung mahubog, mugawas ang arte. Mugawas ang arat. Unsay arat, Ma? Ay kanang magmaoy ba? Manghagis. Mugawas ang pagkamal dito. Og init ko no nag-uo kon mahubog ko no na. Ay, naluoy lang ko ni Mrs. Soriano. Badlungon kay tong iyang anak ko eh. Pero kay anak lagi, sakitan gid siya. Ay, kuyawa na sa panahon doon man, no? Diin man kuno nahitabo, Ama. Na, wasad ko kapangutan na. Nagpaminaw lang ko sa ilang mga istorya dito. Mga barkada sad ko no ni Jaggy. Parihas pod niya, mga badlungon sa katilingban. Mao ba? Unya unsa man sunod buwan na lang ka magnegosyo ukay-ukay. Oo, mahogig yung ana. Kita naman to siya ganina nako, pag-adto nako. Luya sa iyang anak ko eh, batanon pa. Mga pila po edad, Ma? Mga 19 pa. Oh, maguwang na og tulo ka tuig si Michael. Luoya sa. Maog yun, di gid na maayo nga makigbarkada, Ma. Di gid maayong magbarkadista.
Pero si Michael ma, di gud tigbarkada. Kung dunay amigo maihap lang, mao nga giday gyud na nako siya ma. Hilom dia oy, isingit gyudayon niya si Michael. Wala gayud mo uli si Dong Rape. Murag na balos siya nga gipagawas ni Sir gihag mga butang. Ay, gibati gayud ako kaluoy sa akong alaga. Telepon na, maayaw tagsiyan na. Ilaw. Nang. Dong Rape. Dong. Anong ganang? Dong. Nilak mo ka. Dong, si Sir ba? Si daddy ni mo? Labihang sukuha, way. O gipagawa sa gimong mga bisti kaya dili na kuno sa gusto nga mobalik ka dire. Dong, pagtarong na good. Pagkigsulti lamang si Sir. Kailan ako sa iyang batasan ng... Sige lang. Kay baon akong manginabuhi ko ako. Siya alam inibaw ani mo taon, oy. Wala ka man gani, makahuman sa mo pagtuon. Pabadlong manggod ka. Kaya paghilak nang. Ayaw ka balangkan ako. Dili pa ko mamatay. Ay lamay, ayaw ko pagingunan na agad. Ibaw baya kong wala ka maana do kalison. Mao nang spoiled kay ka. Mao nga istorya is daddy ni mo ba? Isaad lamang nga magbago ka na. Mura ba siya tarong nga pagkatao, no? Inungdan nga, wa gyud babae nga magpakasan niya. Wa pa na siya kwarta nang bati na siya sa tanang bati. Mauna si Eduardo Samonte. Ug kung may kabuot pa ko, sa dihang gisagop ko diya. Dili ko musugot nga magpasagop ko diya eh. Ngano ka pasagop pa sa ko sa kong ginikanan? Ngano ka? Dong Rape, magkita ta dong. Ayaw pagpakawa sa paglaom. Mutabang ko pag-isulti kang daddy ni mo. Ha? Magkita ta. Ayaw gamitan ka init sa imong buon. Ayaw magkakaroon. Anaunti ka. Hain ka. Nganong ilam akong ipasagop. Ngano man. Kinsa may ako mga ginikanan. Kinsa man. Ato na ko ma, amin ko mabi. Dili magpakagabi ha. Alas 5:30 ni aka na sa ato. Kana og makasakay ko dayon. Peak hours ba yan ang orasa? Mag-ilugay ang mga pasahero niya, abti kay ng mga laki. Ayaw ko hatagig katarungan. Basta alas 5:30 paninguhaa nga ni aka na dinhi. Sige na lang, uy. Bye na. Sige. Ngano ka, nga wa man mo bisita din si Rafi sa Monte. Gidawat na lang ka niya ang iyang kapildihan si ang gugma sa akong anak. Ako raman untay mangita o paagi nga magkasuod sila si Emily. Si Emily. Hello, Iha. Lala, si Michael, nagsabot mi nga magkita. Wala ka siya diri sa school. Di anak ko. Ay, mao ba? Nagsabot mo? Di aman re, natog. Hala, nalimot na la. Sige na lang lila, ay nalagtugawa. Ay, di mahimo. Oy, pukawon ko re. Sultihan ako, Iha, ha? Paabot lang. Naun sa mong kunting bata, sige, huwata diha. Michael, apo ko, nakatug yung maayo. Ay, apo, Michael. Waday ilak. Michael, apo, ay naunsa ka ba nanawag si Emily may sabot man di ay mo nga magkita? Unsa man ka gipahuwat mo man siya? Tuwa sa eskwelahan. Eskwelahan? Ano? Unsa ba nga oy, may sabot man kuno mo si Emily og nanawag siya kay wa ka dito. Oh. Uy, ngano ha? Nagpugong ka masimong o. Ngano ha? Sakit ang
Ay kung mao na, balibaran ko si Emily. Pahuway lang, tawagan ako ha. Pahuway lang diha. Kasakit pa. Hello, Lula? Inday, Emily, nakatog ang akong apo. Gipukaw na ko siya, nakamataon ta, pero may sakit man ang iyang oo. Ah, di ay pa di ay, Lula. Kung mo na okay lang. Papahuwaya lang sa siya, Lula. Mupaulit na lang sad ko. May sabihin noon aron sa'yo kung mauli. Sige lang, Lula, ha. Patawagan lang siya na ko niya. Ay, ayaw kayo ubos, ha? Si Lola baya. Dili la, uy. Salamat, iha. Okay lang, La. Sige la, kay muuli na ko. Bye, La. Papahuwaya lang siya. Sige, iha. Bye. Di na masako na ko rin si Mama. Kay alas 4 pa. Muuli na ko. Dadan ako pan. Init nga padisal. Uy. Si Emily Garrido. Siya na. Emily! Rafi. Nalipay kong nagkita ta. Kumusta? Fine. Magsulti ta, please. Sorry ha. Sorry, nagdali ko. Kadayot lang, Emily. Magsulti Isa pa. ta, please. Ayaw ko kuniti mahimo pa. Buhi ko. Oh, Kaya ka na. idlas gud kayong bayhana na. Ni arab ako's problema karon. Tingalig maangin ka, Emily. Mangita kog maayong higayon. Puslan man. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!